sakit nga delikado. Karon ng mga katawhan nagproblema tungod sa sakit nga gikan sa China. Halos dili na manggawas ang mga tawo tungod niining sakit nga delikado. Karon ng mga katawhan nagproblema tungod sa sakit nga gikan sa China. Sa coronavirus daghan ang nagantos, 60 pataas ug 20 pa ubos. Dili makagawas labi ag di magmas, ug ang magkagawas katurang may quarantine pass. Kadelikado di nakapagusto ang lihok sa tao, karon limitado. Daghang natakdan bata ug tigulang, wala gigipili mapobre man o kwartahan. Pagkaluuya sa nabiktima kay di ka bisita ang ilang pamilya. Dubli ang sakit nga naagian, sakit sa kalawasan ug sakit sa dughan. Ang tanang nasud karon naglisod kay wala pay bakuna nga kontra sa corona. Ang atong buhaton pirming magstay at home, ug ang social distancing ato yun tumanon. Ug kun mo gawas magsuot yun ug mas, ug sa mga kamot pirmi gayong manghugas. Magpuyos balay aron makaligay, kay ang coronavirus di niyaw makamatay. Halos dili na manggawas ang mga tawo tungod niining sakit nga delikado. Karon ng mga katawhan nagproblema tungod sa sakit nga gikan sa China. Halos dili na manggawas ang mga tawo tungod niining sakit nga delikado. Karon ng mga katawhan nagproblema tungod sa sakit nga gikan sa China. Sa COVID-19 naghang gi-quarantine, adunay mga POI ug naay PON. Katong mga weak ang immune system, maoy daling matakdan sa COVID-19. Di sayon kung ikaw layo sa imong pamilya, grabe ang bationg kaguulog kabalaka. Ang uban karon gibati na og grabe nga kalaay, kay wala maanad sa pagsigi ug pundo sa balay. Ug tungod sa gipatuman nga isikyo, daghang nadiskobrehan ang mga tao. Kita mo saludo sa atong mga hero, nga anda mo serbisyo bisan pa og delikado. Ang Ginoo lang ang atong kasandigan, sa tanang problema siya lang ang makatabang. Sa atong panimalay mag-ambot kanunay, aron sa coronavirus kita makalikay. O coronavirus imong gipaantos ang kinabuhi namong mga kabos. O coronavirus imong gipaantos ang kinabuhi namong mga kabos. Halos dili na manggawas ang mga tawo tungod niining sakit nga delikado. Karon ng mga katawhan nagproblema tungod sa sakit nga gikan sa China. Halos dili na manggawas ang mga tawo tungod niining sakit nga delikado. Karon ng mga katawhan nagproblema tungod sa sakit nga gikan sa China.